tay tabangi ko daw spina may problema daw suwa. Basta na ko'y tag-anhin mo diri problema na lang. Di mong ka mutuo sa kuha oy nay kuan bagibilin sa kuha isa ka barita. Unya problema ni na dapat malipay ka. Tay kang problema nako. Di ko kabulong basa niyo gitagaan ko mapa sa kong lulo pero di ko kabulong basa nada dia ang tingon nay isa ka barita ibilin ako semua ana mo siya sa kuha. Koy, ikaw ang pinakaswerte karong adlaw koy. Treasure ni koy. Sabadya, swerte nga. Di makita ka bulong basa ng mapa kani. Unsa man to swerte ana? Ay ka problema anak koy, kina koy kaila koy. Nga ngilingig, nga tao bahin ani mga treasure. Sure di ay kinsa man na. Si Boss Ulid, ang kawatan ug manok. Ang binuang ko nagkawatan ug manok oy nya kabulong basa og mapa. Wa ba kabalo koy nga graduate siya sa Hunter Organization of Lotion of Corporation of basta mo na. Nya unsa pa bighulat ato diri ta bulag. Tawago na nato siya tiba-tiba na ta mo dato na ta. Ano itong ipaabot kita no? Tara, da katong di ka sa ulig karon. Na dito ako nagtambay. Tara. Sos, kung saan kami yung mga tiiloy? Hindi na mahugawa na, walang tiilo gabaw. Tinuayan pa di mulid uy. Umi ko na hinaway si Mona imong nang murag lapalapa. Ikaw pre ba? Ay paninood pod kay iyang naong basa man pod na siya. Pero kung atong tiin, ito mata di na ni madaghugas pre. Pre ba, mga kaluko, lagi mo sa Mga pre! Ay naman si Lalis dira, unsa man mo di man mo kay ris kwarta. Hindi na namulag. Ay kanang mangayo ang tagtabang si Jikoy si Mua. Taw kay itagaan kog mapa sa kong lulo ba. Nado dito isa ka barita gihatag daw niya sa kuha. Barita. Gold. Kurta man na. Wajud mo na sayop na giduulan. Kana si Boss Ulid, daghan nag naibawaan. O gani no, pero di mo kabulong basa ng mapa kanang gihatag sa kuha. Okay, mo na yung problema. Ay, swerte kay kaning mapaha. Pero nata isa ka problema. Unsa man na? Taysa, hantid mo gudod ba niya? Delikado ba? Ah, sige lang. Basta kayo makuha lang nato na. Tungaan tamo tanan. Oh, ano mo ba to? Lagi. Sige, tara, tara. Tara na, tuloy na mi. Uni nga balay ang nadri sa mapa. Kay pre, Yan mansad. ang giingon pre oh, nani sa akong damong ko pre ba? Unsa man? Bid house man pre, di ko mo sabay sa inyo pre. Uy, asa? Adlo ko pre. Uy, bayad. Tilan. Ang Ako na lang pod siguro. Ayun, siyo. Kwarta ni, kwarta. Kwarta. Yan, sige. Tingnan mo. Didri. Uni nasa mapa. Di na koy, di mo kayang Di ang kain mo ni Trisha. Ano ni? Uy, sa naman sad. Balo ba mo nga nagapakita di nga babae? Ay, sige lang. Uy, muli ko. Unsa ka? Treasure ni. Kwarta-kwarta kuy. Eh, tutuan 2026 na. Wanay umungo ron. Ipabot niyo talo. Sige lang, hilak ya. Sige lang, hilak. Lu. Luwi na, unsa ka? Unsa ka na? Uy, Awa, ano ka mo gisaniban na siya oh. patol na. Wala na ko. Di makaya. Uy, wa ko gisaniban. Ibukal akong habak ba kay kuya ang nagpuyo ganda pita. No. Dali na. Karong pud lagi dia. Kilig ra makalit ni mo. Ay, sige, sabo mo. Yung pre na kilit. Wala na makikingon lagi ba na lagi nagpuyo diri. Unsa tuloy? Hilo mo ba? Mulot ta. Ah, Buka na din doy. Malama ba niyo? Sunod na mo sunod. Nadri sulod. Ang treasure. Enggak. Si Chagit inyong ako may tao dia. Tamang gun. Ang gud lagi dia. Oh. Wala na oh. Ini na. Kongri. Utter na. Nadri. Tarong basur ka dia gyud. Eh, Di. Nadri Dri. Ikas. Para dili. Na. Ayo. Tuglo kayo oh. Nadri. Puro ba kay tuglo ka kayo. Alawanan niyo eh. Alam mo. Wala ba ka? Pastilan. Ano mo? Manikin no? Tanawa. Manikin di kurma. Ano dia mau din daw niya. Tapos tayo matao yan na ba? Baka ko ninyo eh. Hindi na ko mataro basa ang mapa. Murag wala ni diri. Ano na sa gawas ni? Ano? Pinulita ka. Pre!
gawas ni. Sa muka gid kay ninyo eh.